Mga taga-Talisay gipasidan-an nga dili gyud mug gamit og pabuto pagsugat sa bag-o nga tuig ugma sa gabi kay dakpo na gayon sa kapulisan. Labi na kay way gitagana nga firecracker zone ang dakbayan. Ang report ni Fimari Dumabok. Mga pulis sub-sub sa pagmonitor sa mga mamaligya ay ugmo gamit sa bisan unsa nga klase sa pabuto. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station nga gawas sa anti-criminality campaign. Gitutukan usab sa mga pulis ang mamaligya ug mga pabuto sa kamerkaduhan o sa bisan asang dapit sa dakbayan. Kay way permit nga gihatag alang sa pagbaligya og mga pabuto sa Talisay City. Gawa sa mga fireworks nga gitugutang mabaligya sa tindahan. Gani duha lang ka mga tindahan ang gihatagan og permit. Wa usay firecracker zone sa syudad sa Talisay. Hinungdan nga gidili ang pagpabuto sa bisan asa sa dakbayan diha sa pagsugat sa bag-ong tuig. Foremost is the prohibition on firecrackers. Of course, it is always prohibited. They should adhere into this particular directive. Also, when they are going to celebrate the New Year, dili dapat mag-inom-inom sa gawas. Nagtinguhaw sa Talisay City Fire Station nga zero firecracker related incident ug way sunog atol sa pagsugat sa bag-ong tuig sa syudad. Hinungdan nga kanunay usab ang ilang pag-roving ug pag-monitor agig pagpahimangno. For tomorrow, very intensify yun nato ni sa tomorrow. Iparoving na ko atong fire truck sa mga especially sa mga areas na high densely populated area. Hangyo usab sa Talisay Police sa mga nanag-iyag armas nga dili kini gamiton diha sa pagsugat sa tuig aron way maigo sa saag nga bala. This is a continuing warning to not only to civilians but police officers also here in Talisay that we are very strict and we will really enforce the law against those who will be indiscriminately firing their firearms. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.